kay nailhan nga managnaay? Managnaay. Kana bang kabalo mutag na? O sinong pitoy? Na, sinong pitoy nang mahal kaayo, Dosmel? Maman, unsa di mo ipatag na? Ah, di ko mutugan nimo, mukatawa unya ka. Ay naman ni siya. Isulti gud lamang. Di lagay ko, mukatawa lagay ka. Bitaw ba nakailang nailhan? Ah, di po ko mutugan og kinsa akong nailhan o di ka mutugan sa mo ipatag na. Ako manggod, gusto na ko ipatagan kung asa na nagpuyo ng mga duwende, mauna. Kamatay ka, eskwirdo. Huy, wala ka nabuang? Duwende, imong pangitaon? Mo ding last time nalaan ko nimog duwende. Nang ano mukatawa, makaseryoso ba ni ako ah? Kay maman, makitaan mi ang duwende. Pasagad bilamang ka. Makit anong duwende pen, sibuyas ganin ay duwende. Matay, nadaot na bidagay ka, eskwirdo. Muna resulta nimong lantaw nimog once upon a time. Seryoso ba gini ako ah, pen? So, mutugan kag dili, nabito kay laing na ilang managnaay. Squared, kabahin laman og panagnaay daghang kong nailhan pero ang usara gid akong gisaligan kana sinong pitoy. Mao lagi, magisgot kang nung pitoy, di lagi ko ka-afford ani. Oh, 1,000 ra akong kwarta pen. Ambe, nakoy nailhan maayo kay manalagna, squared. Kinsa man na? Ako, may kay ko manalagna. Balik ka. Pagtarong ani imong kalaki pen. Ay naman ka, squared, og kabalo lang ka kana sinong pitoy, ako anang tinudluan. Ay ka, dili ba ni higa ako at tinuod ba gyud ni naunsa man ka? Ay naman ka, squirdo, kabalo bigid ko managna. Kanang mga duwende, kabalo ko gaasa na namuyo. Aw mao man ka ha, kabalo may ka ka. Kabalo kaayo, bisag sugdan pa nato ron. Aw nala, tala ato to na pagitaw na tong duwende. Time sa, before gi ko magsugod ana, kinahanglan gitag mga gamit. Aw unsa man ang mga gamitin imong kinahanglan? Tagai kog duha ka box stick. Duha ka stick. One. Oh, kani. Kani, duha ka stick. Baya ka, squirdo. Tukog? Gamay rabi po kay na, dili po na kaditik og duwende. Oh, lisan. Oh, kani, kani pen. Muna stick ni mo, squirdo, balanig saging. Bukat bigit dalala na to ana niya ato. Oh, di ka ali dati lisan. Nara oh. Oh. Oh, kani. Nara oh, kani. Matay ka, squirdo, dako ra biya gihapon na. Pero ambi lamang na no. Madala ra ni. Nya unsa pa may laing kinahanglan? Wala na, tala na. Balik padapin na no. Unsa buday na kay no, unsa man na? Bali pagilong ko ni squirdo. Pen. Asa man eh? Unsa ba yan penang? Bali paghilom ko na. Asa pa? Asa para unsa maganda na? Para ditik ni duwende. Baya pa mama makaditik man ang kahoy ra ba? Bali paghilom ko no, maguba akong diskarte nimo style nimo sa baan kay ka. Nakoy na detect, squirdo. Unsa man na? Presensya sa mga duwende. Asa man rapita? Paghilom sa kinapa sila istorya. Ako sa paminawon. Padungga ko. Asa padungga ko? Asa man eh? Wa man ko dito. Maman, manalagnaay ka? Ad dili. Di, maong di ka kadungog kay di ka manalagnaay. Paghilom sa akin na pa sila istorya nako. Naa kuno sila sa bato. Bato. Narapin! Bato! Sige. Naara din no sila sa bato. Bato. Asa man yung mga bato ay? Pen, narao bato. Paghilom ko no kay gakonsentrate to nangita ko sa bato. Bato gani! Paghilom lagi. Sabi dyan no. Buang ka narapin bato pen oh! Asa man gud ni mga batuha di ay? Bato. Asa man intawon mo mga bato? Oy, pakita na mo. May mga batuhan ni intawon. Nano sila gapuyo sa mga bato? Asa man intawon ning mga bato ani? Pakita bitawon mong batuha mo kay. Pen, narao bato pen. Asa man yung mga bato ani? Bato. Oh, pen oh, narapin bato. Asa man yung mga bato ani? Uy, kubuang ka narapin. Hilom. Bato, pakita na yung taon mo. Kasi kapoy na kung pangita ninyo. Yan. Squirdo, di anay bato. Di na, squirdo, ang bato ang ipangita na to. Hala sa pen. Hala bato lagi na pen. Oh, may tinakabantay lagi. Nakuha ka ng bato ha pen, yati ka pen. Ganiya ra bitaw kita ng bato, ana na daghang bato. Kabuuan nimo ganiha ra bitaw og kitaan ang bato ha. Ikaw nabot pa kag suroy hatag pangita. Napagit ang mga bato o dagko kaayo, gadako nimong mata wa pa gyud nimo nakitaan. Mao bitaw na. Mamang masuko man kanako. Adi kinsa man di masuko, ping ganiha ra kay kung si Tinindog mamaoning bato ha. Ikaw ha, suroy ha adto. Dapat pa kay magpasalamat ka kay nakita na nako ning bato. Ate, salamat kay Pin! Salamat kaayo! Maayo kay kinakita ka ng bato ha. Nagpuka. So karon, ato silang kutan og naa ba gyud sila diri gapuyo. Adi ko tanak mo ginatunto mong Pin. Hilom sa. Kabalo sila nga nangita kag uyab nga duwende square. Oo, dali, lagi nangita lagi ko dayon sa iling yon. Sara. Nangutana sila og unsa daw ka klase sa duwende imong gipangita. Ang gusto nako ninyo kana bitaw og duwende nga daghang bulawan, daghang kaayo og dayamo kana bitaw og madato tamo na kung gusto, Pin. Ina, Pin. Okay, nakadungog mo to ha. Oh, Oh, saman. Daghan no silang bulawan. Oh, Pwede dayon. pa gino kahimoong hari. Oh, di ko ana gusto mahimo nga ako ra bulawan, ako rang uyabon. Dayon sa maingon. Sa may kuno ako buhaton para mauyab nako unsa na? Pero before daw na nila ihatag nimo, na pa sila ipabuhat nimo. Unsa man? Pahalukan daw ning bato kani ilang balay. Karon dayon? Karon dayon. Sige, akong halokan. Kulangan sila anang usara ka tulo ah. Kato. Unsa po nang halok ka ipagawas ng dila? Magkaroon diha, Pin. Lagi mo ni mo nila ganiha. Ah, dantoy, di ka kabalo mo tila. Ah. Sana pa na ko sa reaksyon nila. Dantoy, wa gid sila kaoyon, busted ka. Karon diha, Pin. Wala sila kaoyon ang tinilaan nimo hinalukan. Mamanto sa magigibuhat Ako sa ako kabalo. Ikaw balo mao naman to, oh. Ayaw na di na tama po. Dili, gusto ko madato. Hoy, hubagan ka guwait ana og di ka gusto, dili sila gusto muhalok di ka. Mangita na lamang taglaing kwan. Dili ka niya, Wendy. Di lagi sila gusto nimo kay di ka kabalo, busted na daw ka. Yati Oh. mong mga dindiha mo. Kag ba? Buyagan ta. Bahaya po. Pasagad ka niyan ta ka, Pin. Dili lagi pwede kay busted na nung ka. Di ba kita taglain? Kung kabalo pa ka muhalok unta mo tila, di lang ta nakabastiron. Mao naman ta to. Di lagi. Oh. Na sila giingon ako. Saman? Naa kuno sila sa lubi. Nara, lubi, Pin. Ang pangutana, asa po dapit lubi ha? Nara! Lubi. Asa mo ginang lubi dapit ha? Galibot ni. Kabuang kay nimo, Pin. Nara nang lubi, Pin, oh. Paghilom no kay mo sentrit ko gapangita ko ang lubi. Oh, nara, Pin. Ay di ara, square do lubi. Kita ka, Pin? Oh, nara gid po yan sa Lubi duwende. diri ay si dali atin. Mamang masuko naman po ka, dapat magpasalamat di ka nako. Kita bitaw ko, Pin. Ikaw buang gyud ko tawana ka. Na sila giingon. Saman? Gahulat na no sila nimo. Dayon. Gahulat ang duwende. Oh, andam na sila mo manguyab nimo. Eh, usa ma? Pero before nimo sila musugot, pahalukan daw. Tarong ba? Wala ko gabino ang halok ki daw. Halok. Pagausa na. Di pa lagi sila mo gawas, gikulangan sa imong halok. Bali na, Pin. Kanang halok sa gultila daw. Oh. So punang halo ka dantoy. Mura kag halo. Di ka pagausan ako nun na, Pin, no? Mugawas lagi sila og tarongon nimo ng halok og imong tila. Bali pagka. Ah! Sige pa dantoy, sige pa. Bali na, Pin. Sige pa, last. Yati ko na. Na, dili gid sila dantoy. Dili. Karong dira, yati ka. Di gid sila kay wala sila kaoyon sa imong halok. Usapod, isog kay ka. Di ba to inisog ako? Sakto man to. Na, silang may gaingon na ana. Pe, ay sa pabinuang diya. Pe, pag, ay, wa, biya mo ko, ayaw biya ko niyo gingon na gibuhat, Ay. biya ang tanakon tanan, ay biya mo gingon na, biya ko isog, normal lang ginin ako. Ingon nila, dili na gid sila kay isugon og kang taas kay imong tingog. Talang muli na ta. Di ko pin, ako silang uyabon, Pin. Di na nato na sila mapugos kay dili na gid mo sila. Di, pagawas mo din ha. Ayaw lagi. Ayaw, Pin. Gana. Masuko na sila. Gawas mo din ha. Yati. Ayaw, Pin. Ay, kumukuha ni Pin, no? Pagtarong ba, maangin ko nimo ana.